Bye-bye, Mio. Bye-bye. Bye-bye. Sherwin, namahog si Sherwin sa iro. Si Piolo, nakabuhi ni kagabi eh. Grabe ka ay ka, saba. Yara, kay nakasweldo naman ta. Ato ni silang palitan sa ilang bahuganan katong stainless. Kay na ako nakita dito sa kuan sa veterinarian clinic na sila baligya nga bahuganan stainless. Kaya kani siya agit iton siya guys. Ni ang ilahang gibahogdan ni sosyalan kaayo kay kaning manok. Nagdugo-dugo man lagi na aho. Lawas mo na niya. Agoy Ginoo ko. Ihot na niya oh. Paay siya. Dato kang Piolo. Sige. Dugani si sus Ginoo ko di man kabalo lagi ag bahog. Si Piolo, dugangi. Mio. Ha? Dia bogan pagsarakad log. Di na bahogan niya gabi eh. Isa ka log isa. Ugma kaliguan na siya ay kaliguan na karon sila oh. Na si Piolo kinaunsa na ang color sa iyang buhok ay kuan balibo. Si Daniela, murag si Daniela dili buros. Wala na. Ha? Dili buros. Di ang iyang tutoy di. Ay matutoy Daniela de. Ay buros dai siya kay na nang kaag ang kuan oh. Iyang tutoy. Ay nakabilib na ako dani sa mga iro namo kay ngano. Dili siya ingon nga isog, dili awat sa uban iro bitaw nga mo anak dayon kani sila dili kay naa kaganiha si Kuya Ijing diri kaganihan ni Anha kay nagpaayo sa iyahang kuan Facebook page kay hindi man siya kabalo mag enter sa katong kuan payment method niya kompleto naman siya kay na naman siya number daw account ay bank number niya mao to kaganiha ako ra pod sad na solve dayon. Magani kay walay ingon nga nag-error nya. Mao tong kaganiha diri si Kuya Ijing kauban niya mga anak. Yang anak ra di ay og iyang apo. Diri nagdulduol si Daniela, nagdulduol si Putot. Walay ingon nga ana ang magkuan bitaw kana mangisog bitaw. Dili awat sa uban iro nga dili nimo kaduulan pero sila makaduol ang kuan bisita nimo makaduol dili ingon nga agpangisog sila nya karon moadto ko dito sa kang tinay kay napakoy bayro non dito ari na ko Sherwin hoy unsa palit sudan ag kabuang man siguro ninggi unsa palit sudan ikaw mura kagig kani way sudan na unya oh karon ko tungko na ag kabuang maninggi unsa sudan nimo di ay tabas beto na ko. Asa na itabas? Tabas ikaw ay. Ha? May tabas ikaw na. So mani ang bansi ni? Ay budloy mani ako. Napa man lagi niya ang sa maniliog ni? Liog na ay lagi ako lang buto niya. Kani lay luto ako kay para kuan. Nah, di ko parahan. Ang kani mo isa iro? Oo, sayo na. Kaya nga no guys, ang katong iyang kuan gidala diri nga manok. Wa man ni ayo pag limpyo, hinlo. Nya gitapulan siguro siya. Wa man initi sa tubig, gidiretso ra man niya gulgul. Unya naidagan balhibo. Nya to apa manok mangyapon na ao. Kanina lang papa luto ao. Imong gataan. Sige ako ray luto ha. Ayan paghilati kay ako ray luto. Kani ayaw ni hilati. Pagkuan niya kung sa imong sudanon. Nakig-ari na ko. Kaya ato ko yan tinay. Panis ako di. Magabinan sa kudani. Gidala na ako daan ng flashlight guys. Balik mama sa awa ito. Okay, balik-balik lang kawa agka. Pag-iris kay gubanta. Sige na, alin na kay gubanta. Oo. Kawa dito. Ay, na kay uban na kita. Patuyo da ay. Nalagi. Kawa dito sa dahil ka ingon. Kawa mama. Lagi. Sige na, kikarin ako. Mio, babay na Mio. Babay na. Kabuang may tawhana o tanawa yang ko andik ta ha kada siya. Idi isa ka ha. Oh, di ba? Yan naka-social si Mario, dili siya sa tabako kay kani jud iya ang naay chemical. Charot. Di ay 50. Yahan sa kuno siguro na ipalit. Bantag ipalit. Agoy na ay sigarilyo unya.
Unsa may ako ni kuha ng 50 kay nanay sigarilyo nya. Bob Jack, pati kape. Nalagi. Kape ta sigarilyo gamara na sigarilyo. Yan iyo nga. Ako kin ko gamay lang sigarilyo sa isa ka adlaw. To ana. Sunod adlaw palit ta sa kuan na ang kape, asukar, asin. Kay para naatay pundo dani. Mio, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, honey. Bye-bye na. Ato na ko guys kay I'm sure nga magabinan jud ko unya. Kay hapon naman. Nya kay baw na ka masangit-sangit na sa dito ilang tinay kay lahi ra ba na si tinay. Ang chika-chika dayon. Ag maritis, no? Nya karon diretso na ta nadala ba na ako kong cellphone di. Kada si Madam Joy Joy naka-upload na baka si Madam Joy Joy. Mag-order ko sa kuan TikTok anti-rad. Kaya okay ra akong paminaw sa akong mata kung maka-anti-rad ko. Labi mag-edit sa video. Dire si Joy Joy Antinisa? Dire siya? Oo. Naka-upload na to siya? Oo, mana. Joy sa dahil nagdigda mo to. Daigda di ay. Oh, karon. Nara di sun team diha. Oh, nara. Di mo papa. Ayaw. Nagtagay sila? Braha. Nagbra. Nagbra. Bitaw guys. Magabinan nasad ko unya. Ako motor tura ilang ni mama ilang. Kay kagahapon nag-ulan kagahapon. Nya danlog ang dalan as usual. Maurugod gihapon ang kuan. Agianan danlog. Oh. Kisa to mag-anha diri. Mag-anha mo diri ang dalan diri. Ingani ka bakilid. Hangos gani si Madam Tutsi nga diri og si Maday. Kaingon si Maday. Yawa din ako mag-anha diring dapita. Bitaw bakilid mangudsad ang agianan. Naay agianan dito sa Pikas. Pero mas duol diri agian. Kay kuan o patag diri agian dito kay bakilid gyapon. Sa una nakabantay mo sa una sa katong bag-o pa na kong palit ang motor. Dito ra jud nako ibilin kanunay sa ilah ni mama. Kay bag-o pa baya ang motor niya. Di pa ko kahibaw og unsay mga damage. Akong gikakuyawan kay kung ibutang lang nako dinhi. Ibutang nako maskin asa, lagi pa ako. Ibutang nako maskin asa, ibilin nako maskin asa. Og binuangan, labi nag ang brake binuangan, unsa ba diha? Kubil-kubilon. Di ta ka sigurado. No? Nya madisgrasya hinunta. Naman ito'y time nga gibili nako, gibuslutan ang lingkuranan. Moto nga akong giilisan. Kay naagi yung mga tao nga manghilabtanon. No? Di na mawala. Naagi mga tao nga manghilabtanon. Moto nga pagkabuslot, paglingkod nako, labi na og mabasa ang lingkuranan sa uwan. Mabasa na din sampot. Diyan natin dili ni Madam Joy Joy. Guys, laos ta. Nakatulog si Madam Joy Joy. Nahuman na sad si Madam Joy Joy upload sa iyahang vlog. Sa wala pa diha naka-subscribe sa iyahang YouTube channel, pwede ninyo siyang i-subscribe. Joy Joy Vlog. Nya lain pa ato guys. Dato ni aging gabi dito malagi ko sa ila ni Lilin. Dito ko sa ila ni Lilin mauna nga. Nagka-inistoryahay mi regarding atong mga nahitabo. Mo ni nakadakong diferensya sa mga taong dawat limpyo. No? Dawat limpyo. Nga pag na-okay na ang sitwasyon, diha na dayon mag-sinamok. Nga akong gigna lagi si Lilin nga. Sugod karon. Ayaw na nag-i-video ang bata. Kung gusto sila, muanha diha sa inyo ha, kay duol raman ang balay diha ninyo. Oh, ang ilang lang gitagubot. So, akong gignan. Ayaw gyud na i-content ang bata. Di ba? Kung gignan, ayaw i-content ang bata. Tanaw day sila ha. Unya karon ngita mo gubot,
ngita mo kuan sa comment, daghan kay mog istorya. Hilasan ko ning mga tao kani bitaw mga tao bitaw nga kuan. Muginsad niya akong kalagutan. May mga tao nga ingani nga nang style agud sa akong kuan sa amo tanan. Kahibaw na gina sila gunsay kinaiyan ako. Di gid ko tolerate sa mga taong wa na mao. Muginay ako. Kay patas ta diri sa kalibutan, ay mo pagpamintaha, ay mo pag kuan. Ha? Muginay ako. Uy, ginuko. Tutoy. Tutoy. Ay paaktoy ha. Ay paaktoy. Ay paaktoy. Oh, mau na siya guys. Akong ganyan si Lilin. Di na sila maka video. Di na sila makakita. Okay. Kumagignan nga ay nakag-video. Mas mahin ang dili video para wa sila makita na ako'y video dito. Dato ni aging gabi lagi kay nangaon man lagi mi moto ay nagkaon man lagi ko moto nga nagvideo ko. Taas-taas to nga video gisayangan ko kay kuan ta to Di man sayo nga panghilabot. Ako ano tong ako kana ang dala na opinion o dala na pod tambag katong ako nya. Ako man giingon nga kuan lagi nganong ingon ana nga duol ra man unta ang balay. Duol ra ang balay nya nganong nag-abot pa man sa punto nga ingon ana. So nangita gubot na mao na dayon to gisayangan ko kay taas kay to nya ingon man si Lilin nga ti dili na ko ganahag gubot, di na ko ganahag kuan hasol, di na ko ganahan biog kuan pa issue. Ayaw na lang to i-upload ang video kay nakahibaw man siya nga nasuko pud sa ko dadto sa video. Kay kami man tulo nag atubang ni Princess. Di ko ganahan ng mga tao nga mga ingon ana. Dawat limpyo mo mga mala mo. Samantalang sa pagkahitabo. Sa pagkahitabo. Muginay ag lungutan sa nako. Kay dato nga time bayato abi ako sa Cebu. Yan ang si Lilin jud nga ti ana ang naabay mo kwarta dihati kay paingon mi sa hospital karon. Nya kay dato baya kay wabay asad to na ingon nga natunong ang sweldo sa kuan pagpanganak ni kuan Saysay. Di naglaban na sa samot akong ulo. Nya may gani sad kay naa si ate from California, si Madam Gisilo, isa pa to si Ma'am. Padala sa kang Lilin mao to nga masulbad nya aga kuan sad ta kay syempre pag umangkon baya kamo gat kuan ra mo gatamod ra mo nga ingon ana di nabalaka pud sad ko nya himan-himan na ba di ilahang suporta sa ospital. Murag nakabantay ko nga wala why ni adto ganahan mo nya karon ngita sila gubot ay di gid na pwede sa kuha aga kay je di gid na magsilbi sa kuha. Bahalag ignon ko ninyo nga batig batasan na bayuta. Ang ako lang ang insakto ay mo pag minaot muna diha nga ang taong mo kuan sa insaktong buhat ag ignon na dayon nga kuan na ang nilad batasan bayuta. Diba? Tao ra tatanan lumalabay ra ta diri sa kalibutan.
Ayaw mo pagpamintaha ug ayaw mo pag pabuang-buang. Lasan oray ko. Munang karon ako gignan si Lilin. Last na ni nga topic ha, last na ni nga topic. Ayaw na paghisgot, ayaw na pagkuan. Daw ayaw i-video ang bata. Para way makita. O ganahan sila, mag-anha sila diha. Mag-anha sa balay, kaduol ra ng balay. Balingwan ra. Pila ra na kakuan. Lasan ulit ko ninyo mga malam. Oo, tanan man ta pobre. Maging sila nga pobre sila. Mas labaw pa min pobre. Pero maskin tuod og pobre unta magtinabangay. Dapat dadto sa nahitabo nagpakita naman lang. 'Di ba? Nagpakita kay para bahalag walay kwarta, isip bantay na lang didto sa nanganak or isip hikay sa mga papel ug unsay mga papel. Kay wala man. Sus, di gina magsilbi sa ako Di gina magsilbi. Guys, nihapit ko diri sa ilahan ni Mother Earth. Abi nagbilat-bilat man yung ninggi. Pagsuot na sa panty nabuan ba siguro ninggi. Nagtukar na sa ning iroa Di ay bisita. Madiring anak sa akong igagaw guys. Guys, hello. Gwapo. Nya si Utik nag-edit ning video. Mama, wako upload. Kana dapat imo na kuan kanunay ang video ni mama. Kay para na ay upload kanunay. Nag-agas lagi ang tubig dani relo na. Nang labaw ko. Nya nga nang gibiyaan manin mo. Last naman nakakatuyo ko na. Sayang ang tubig. Ang uban gani karon walay tubig. Nya. Mga abukado nga akong gipangayo. Mo ni? Kani tanan? Dagan lagi kaayo. Ha? Nga mo ka na ani didate. Ang merce. Aw, abi na kog mauning ako. Mga ako alam. Ha? Harvest ko na. Lisod ni si Madam Utik na hacienda. Kay wa pa naka-harvest. Ang dagko, napit dagko dato sa iya ni. Katotong giyatuan sa Kagabihan ba? Jesus, Ginoo ko. Dagko kayo katong sakuan? Kagabihan. Bakilid? Mao man ni ba kilid ka ha? Man ni gikuha di ay. sa pakuhan. Ngano nagbisong-bisong ka man kagani ha? Paakon gay na sa lapin. Nagpaduding mal dito nagiles. Okay na si kuan. Tala ba hinog na? Agoy, wa pa may hinog hilaw man. Kuan ha, di na mo mag-video-video dito sa bata dito ha, kang Richmond ha. Tanan, wa na mag-video-video. Di na pwede mag-video. Picture. Ay, hasta picture, walay picture. Naara malagi ni akong sayina madirho. Nara ho. Ito mo guna na video. Ni mo ni utik nyo. Dili, wa ni nako gihatag. Nabili ni diri. Daw ang katong ha? Nasulod. Nasulod sa sako. Ha? Ma, murag na ako'y sanina makatubit ang bitaw ma nga ingani Oh, gitiman am to ako nato iyan ni kay paborito sa biyato nako. Di ako na sininaong kanang sulob na nimo. Si ako sanina ikaw na gihatagan datong eleksyon. Nga gihatagan sa mi dito. Agoy pangangkon man sa ni siya nga iya kuno ni sanina. Nawala man ako din eh. Ay ako din pasanginlan nimo. Duha ka mo ingon ani kay nakadawat pud si Nawala Mario dito sa kuan. Abi ni. Di man ni mao, kang kuan man ni Ang boses ang probinsya. Amo ta kadaog ba ni ma? Paulo. Oh, Please, stop me. Paulo ba ni ha? Bunggo na. Di Paulo mo guda. Piulo? Ay Piolo. Paulo. Nagani kami. Pangitag kwarta kay baw na mo. Diskarte mo dihag kuan para mga kuan ka mo. Kwarta ka mo. Naunsa naman niya adi ay agay. Gisuot siguro niya unya na agob nabasa niya. Gidamok ra na naagob-ob na dayon. Unsay may snack di ante? Ha? Upa man lagi si Auntie Jijit naguli. Upa man lagi nagbalik. Wala pa. Aso tek iligan?
Na si Auntie Dani guys ngano man? Asig na. Asmuhan ka. Mani mo piso? Pila ka buok? 8 nabantayanan ni kay agka wala ra ba diri kay basik taon sa iro. Ang dito pagani ko nagbali-bali pagpalit dito guys kay pa mo koy tangkal kinahanglan dito tangkalon gyud. Kaya may po iro dito. Nay iro dito. Pangaon. Di man si Brownie dini. Na, dagan di iro dini sa kuan sentro. Naka-upload na kate. Daily hinay yung signal dini. Hinay da. Loading kaayo. Nadagan na ni guys ukay-ukay oh. Diara. Karon aglahos na ko. Adto na ko sa ubos. Ay ato sa tagbukbuk kay bayad ko sa kuan ako ni Tinay. Ang kuan lan ibilin lan. Uy, Ang kuan. Ang cellphone ingani guys. Na ako'y gibayad ni Janice nga 8,000. Hinay sa kanaa Ginoo ko ang vlog kita. Na ako'y gibayad ni Janice nga 8,000. Nya agi man lagi sililin nga ana ang katukunong package kung dili to mabayaran ibalik sa custom nagtuan mo te. sa Cagayan ha. Nagtuan mo sa Kusapes. Atuan nga Sabado karon gahapon pa biya ha. Wala man bisan mi nag-adto kagahapon kay lahi biya sa dahon lakaw kagahapon. Nya karon naa na ang kwarta. Nya naa lagi nagtawag nga kana ang kuan aglibog sa ta kay kanang basin og scam. Kunya kung scam masayang lang ang kwarta. Nya naay nag-advise ako nga before mulakaw i-open dito daan ang sulod. I-open ka eh. Kay kung ang sulod bato ipukpok sa ulo. Correct. Og cellphone ako Ano ba na to siya te? Murag na ay kuan at cellphone to og kuan. Nebulizer. kasama si mag-deblizer. Cellphone lagi tog nebulizer ang ipadala ni Manang. Sa may gihubak Ano ay? siya? Nagyo mo gusto siya. Para to kang kuan. Kinhi para lagi ko na to kung naikinanglan. So, ha? Para man sa hubak, di ba? Ayun, basta kaya ko yung maayo nun man. pag last na mo istorya, nagingon siya nga ang iyang ipadala ang cellphone og nebulizer. Wala ko nakabalo kung naka-apil ba pagsulod ang nebulizer pagpadala niya. Kuan guys, no, kanang nakabantay ko kay sakang Maring Inday datong ni Agi. Ang katong yang package, ang katong resibo naa dito nakabutang kung unsay sulod datong box. Na may bawaan na mo na pohon dito kay nagchat ra man lagi sa kang Lilin nga kuan kana ang naana ang package kunya naay bayro nun nga 7,500. Nya naingana ko nun na siya guys, naay bayro nun nga 7,500 kay wala ko nun na bayari dito. Dinhi nga tax sa Pilipinas. Dito gibayaran. Gibayaran dito. Oh. Nya tax diri sa Pilipinas wala na bayaran. Nya nag-abot siya og 7,000 kay more than 10,000 ang equivalent o ang price datong unit nga gipadala. Nya ang pagkakuan ko ambot basad lagi. Ang pagkakuan ko nganong kadako more than 10,000 ang katong sulod datong kuan ay pananglitan ang cellphone more than 10,000. Nya nganong 7,000 man. Halos katunga man. Basta naglibog ko. Ulong sa una. Nila kung pila ang kantidad dinhi. Basta ugma pohon guys kay nag-ihon man ko ni Lili ay sa Lunes day pohon nag-ihon ko ni Lilin nga kami duha mag-adto didto nya. Mao na lang na before na mo i-kuan i-receive mangutana sa mi og nganong naingon ana na siya. Naa pa di ay bayaran sa tax diri sa Pilipinas. I-open gina dayon ninyo dito. Ang box nga gikan day dito sa Amerika pag abot sa Pilipinas naa pa di ay bayaran nga tax. Ingana ba na? Ngayon ba to sa Tizzy Silong nga? Once ko na nga sila ang magpadala sa package, wala na gid sila mo bayaran diri. Kaya kana gi-insured ko na nila. Kaya aron kung magkinaunsa ko no, kung nay mawala sa ilang gipadala nga item, pwede ra daw kuno nila i-claim. Ay pwede to nila kuanon.
Nganong nawala man. Ambot naglibog ta imbes nga daghan tagunaon-naon. Ag samot sa di ang Isa ra yung solusyon na natin at tuon na lang gitna ninyo daw istoryahon nila ninyo ang taga post office. Kaya naman nasa post office talisayan. Nana diri guys sa post office namo. Oh, nasa talisayan. Unya akong giignan si Lilin kaganiha nga Lin ayaw sa gyud Lin kay ako hunahunaan nga nag-ingon to siya nga i-chat kuno niya ang katong niagi magud guys pilmirong pag-abot sa package ni Manang nga gipadala katong gamit sa mga bata na to Oh, gamit sa mga bata naay nabayaran si Lilin nga 100. 100 ra. O 100. Nya akong gignan si Lilin nga kana ang tan-awa Lin ang katong gi screenshot kay picture kay gipicturan man kuno tan-awa kung ang katong gipicturan maura basad ang pangalan ni Manang dito sa kanang bag-o karon. Okay kung kintahay og dili mao kung dili kang Manang ay ambot ba naglibog ko pero kang Manang na nga kuan kung kintahay og cellphone man jud na siya kang Manang na ang number nga gibutang dadto kang Lilin man na dito man ni Lilin nagkontak. Yan na ni Manang. Kaya ang number dadto sa kuan gibutang man ni Manang kung ang kinsa tagya number ang pwede tawagan kung mag-abot na ang package. pero nganong number siya unya nganong nakasend man siya picture. Oh, kung kintahay og number lang, nga nakasend man siya picture. Ay, nakasunod picture. Nag-send lagi sa picture nga mauni ang box. Ambot naglibog ko guys. Basta mahibaw-an ra ni namo pohon og unsa ni. Kay requirements sa pagkuha. Kato lang 7,000 kuno. Kay bayad kuno to sa custom. Kwarta ra ang kuan. Kwarta ra ang requirements na na. Kwarta. Ambi ang 7,000 alan kay gibayad ato dito. Presidente sa kapilya ang permit. Ambot lang ug unsa na siya guys kay naglibog sad ko. Kay ag-ingon lagi nga daghan jud na jud mga naay mga followers nako nga nag-ingon jud nga ana ang i-safety ang kwarta una mo magkuan sa item kay hagas og mahatag na ang kuan unya dili mao ang gipadala ay dakong problema gid na unya 7,000 ha. Sige pag-snack ka mo. Unsa may snack ninyo gusto? Sige pagkuha. Wala sad na gina. Mama, agpakautang-utang di ako diri ha tungod sa snack. Huwag kang magalit. Sige. Oh, sige ali na kay utang sad ta. Mula sad lagi na igno na sad ta nga kamuray nakabankrupt daning kuan. Si mama manggod snack gada di, snack gada di. Bayaran. Asa man dani snack kung mo ang diha. Nada kan mi. Sarap po. Unsa it-uns aga. May pan ni. Ano pan? Ito akong grapes ni. May katong grapes na Ay nabuang grapes naman hinuon nga nung pakaabot ang grapes diha. Andi na pa ba di? Andi na di pila man ni tanan. 10, 20, 30, 40, 50, 100. Sa gatos. Agbuot-buot man mo kung isara ka klase. Ayan na mo pagbuot diha. Para patas. 1 2 3 4 5 tag 10 ning isa. Tag 5 ra mo guning isa ka ini ano. Ito ba yung mimiyo kay tag 5? Ana sa ding tag 5 kanira kay daghan ni aw. Sige na alin na. Ha? Pagkuha ito ice lang daw, kuan daw tubig. Sige. Agsali mo kuko nga naa na rabay na hospital kay tungod sa kuan, ha? Nagtuo siguro mo. Ay, ito yung tubig buglo dito. O gani, dala din ikaw. Ante, Ma! ante. Arat si ma! Ay, gikut naman sa ilaga lagi. Ako na nagabila karon. Ha? Ako nagabila na ko. Sige guys. 100 ni? 100. Kung tag 5 ni siya, 50 ra. Tag 10 ni mader? Sa una kay tag 2. Tag 2 rabi ni sa una. Ay, salamat guys kay nagpa-snack ko niya. Pa-snack ng utang na kani kay na kita dani kit na impas ita dani. Bitay-bitay na kinang sa bago. Pag mga nagsundo di. Ako lagi nga agpangutang dini i-video nimo pero panahon pagbayad nako kay dili nimo i-video. Unsa man? Kada ko basta binuang dana
Ikaw na may video. O gani. Video. O nya panahon sa pagbayad nako walay video. Sunod bayad tayo video. Oh, sige. Tagay mo isa. So karon guys, mga unta. O duha mo. Tubig lagi. Ihatag na nila ng isa. Ayaw ng coke. Ginuupo Ayaw ko. ng tubig, bay. Ayan na mo pagkuan. Di nato ni anaron sila sa mga kukok. Alan ko alan. Ay, may 8 ons lang may. Ah, pag ito ni Jones diha, ikaw pagbayad kung gusto kag inom. Ayaw migdamaya kay delikado na ang among kidney. May kinuripot si Ante. guys. Agoy nagkinuri. Ay, nasa ni Milo. Ay wa man ni style nagkinuripot ko ni wala man ni. Nagtubig-tubig Na si Imyat di ay. Strawberry Ah, si Mimi di ay. Nag maro-maro gani si Mimi. Ah, si Mimi. Nagsibat. Pag-iunin mo nga, dili na magkuhat Buang. Ante ah. Pareragid ni nanay yung rataw. Hindi siya unahon paghatag sa iya. Kapag nood na dayon. Ato ni bayaran daan. Dadi, Ano ba? Ayo. 100. tayo na. Oh, dira keep the change di ayo. Untok-untok naman. Ay lisod pud si mama og hatagan sa 500 nga 100 lang kuan. Oo. Unya na ay 100. No? Ay. Alag-alag kay kapdatus na dayon. Naan. Ani si mama guys. Usahay hambugira. Usahay ambisyusa. Bitaw joke lang ha. Nagsali hawira pero wala na play. Yun ang may pa nagkuan-kuan mo ba? Hagoy Ginoo ko si Mader. Agtiman-an gi kana nimo ma kay ang muna akong giingon sa imuha ma nga ang libat nga tan-aw sa imuhang kuan. Ag samot kalibat. Pa nga i-upload na. Nawa na. Giok ba ni Maria? Oh, Maria. Maria. Ari si Mimi di ay tik. Kita mo na day. Mime! Libre ko Lagi. Ipanguli ng biskwit di. Do pagpalit ka mo sa kuko. May magpermi mag-ano si Mayamia kaya aron sa snack ta. Ako yung sa imuha lagi. Once kung mangutang ko, i-video man nimo. Kung magbayad ko, i-video sad. Karon pa Ate, bayaran itong Jess. Ha? Bayar itong Jess. Unsa man ang Jis? Kami, mi. Na-scam kita ni Utik. video ni mo ha. Nabudol. Na-scam kita ni Utik, guys. Ito, luna. Ito, agto pa ko sa kuan. Doon na ta na. Nagdugang na sad siya. Di na ta maningala sa lawas ni Riluna kay ang kaon ni Riluna ato isa iya tulo. Mga katukan niyo. Ari nako. Abre si Mimi di ay. Ang tugbo mo na sa sayan mi. Ari nako agto ko sa tagbukbok hapon na oh. Agad to mga sa sayan no. Nga naman. Dapat agagi. Nay dakop dia. Para may dakot udang. Unya asa man nagyagi ang motor. Pagbukbok man ko da. Mao lagi gani og nay dakop dito di nagnanga. Nagtsatsa ni mo ibili ng motor. Nga cha. Dito sa kuano, tagbuan mami tata. Dapit. Nakasildo tata karon? Wasa sildo? Gapon naman. Sildo di ay. Nga naman wa naabot ilang kuan? Sunta. Sa sintara. Tapakunta na sila dagat. Si Tata manggod ay si Mr. Gihayan manggod. Dili kay nila ingon jud nga ma-uploadan kanunay kay tungod sa way signa ay walay wifi. Unya usahay walay load. Munay nakadiferensya sad sa ilaha. Munang maglisod gid sad sila. Kay kung kita o mag-load sila karon 50 isa ra man naka video. Na pagka sunod adlaw 50 isa ra gyapon ka video. Gasto gid sad lagi kung mag-vlog ka labi nag wa kay internet connection. Inutan gito ni mama Si Tata itat. Yang upload na lagi. Kaman sa kwan, lunglong. To ano sa lagunglong si Richard na asan? Ano ba? So karon guys, diretso na ko ug abang-abang na lang mong tanan sa akong vlog. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Tanan-tanan, thank you so much. Og diri ra ko taman guys. Bye.